Shout out. Shout out. Shout out to sa mga fans, mga supporters. Yeah. From Sultan Kudarat. Moto, mga 1,000 ka diri. Dire? Oh, wala ka bantay scrap? Wala gi-lock ang. Shout outs mo, sir. That's all, folks. Sir! Suga na ho, sir! Hindi na, oras rin siya. So, mga 10:30 na, in the evening. Paulay namin. So, ugma na sa buntag. Padayon, ugbakbakan. Bakbakan, meaning mag-welding na sa padilit, mga magbakbak. Dan ada di sana.